Mayong gabi guys, kani kayo mana mag-ari lakad ting hipos tapod ting hipos tayo ato sa ning kuan guys, panghugasan mga maghugas na ho niya ato na pong ikuan ibutang sa butangan aron ugma pohon guys sa kuan sad tomorrow is another day pohon nya guys ato na ning ibigit kay kumanag ani lakad sa isa. Dapat guys, kaning kuan mag-party, hugasan din na guys para tomorrow andam na po sa kuan sa lahi mga kuan trabaho guys unya i-arrange na po na to kay kuan haron mas hindo pa manilhig pa ta guys para sa kuan at least magkuhan andam na guys. Guys, yung post mo guys, kung nag-party, paano guys, tago po guys, para ini party sunod pohon, ato na po nagpagawas ng plato guys, para kuwan, tayo magamit. Gani guys, kaya manamag kuhan ito sa nang iposan guys.
Okay guys, kung manatag pang i-post para kung i-follow ang pagpaningay guys.